We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namong pinakadagkog pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Rian Surotche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Magpabilin sa General Community Quarantine ang duha ka syudad lakip ang Davao City ug usa ka probinsya sa Mindanao hangtod sa katapusan sa bulan sa Marso. Ani ang report ni Argil Relator. Sa bag-ong gipagula nga quarantine status sa IATF, anaa sa General Community Quarantine gikan March 1 hangtod sa katapusan sa bulan ang tibuok National Capital Region. Sa Cordillera Administrative Region, ana sa GCQ ang Apayao, Baguio City, Kalinga ug Mountain Province. Sa Region 4, ang probinsya sa Batangas. Sa Region 8, ang Tacloban City. Sa Mindanao, magpabiling anaa sa GCQ ang Iligan City, Davao City ug Lanao del Sur Province. Ang ubang mga lugar sa nasod ana-ana sa MGCQ. Samtang subay sa Resolution number 101 sa IATF, gimando na ang uniform travel protocols para sa land, air ug sea sa tanang local government units. Ubos ni ana, dili na mandatory ang COVID-19 testing alang sa traveler. Gawas lang kung ang adtuang LGU mag-require og RT-PCR testing, isip requirement, una pa man ang biyahe. Dili na sab required yung pailawom sa quarantine ang traveler. Gawas lang kung nakabati kini og sintomas pag-abot sa padulngang LGU. Dili na sab required ang travel authority nga gikan sa Joint Task Force COVID Shield ug health certificates. Apan kinahanglang magpakita gihapon og ID, travel order, travel itinerary ug kinahanglang walay sintomas ang tanang APOR gikan sa national government agencies. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gisugda na karong adlaw ang labing unang pagpaturok og COVID-19 vaccine sa Pilipinas gamit ang Sinovac vaccine nga gikan China. Ato ibalik si Argil Relator. Kagahapong adlaw, diabot ang Chinese military plane sa Villamor Air Base sa Pasay City nga nagdala sa 600,000 doses sa Sinovac vaccine nga gidonate sa China. Gisaksihan mismo ni Presidente Rodrigo Duterte ang offloading sa mga bakuna o ginspeksyon ang vials, kauban ang matag-as nga opisyal sa gobyerno sa Pilipinas o representante sa embassy sa People's Republic of China. With the arrival of these vaccines, the Philippines will officially begin its vaccine rollout. The actual rollout program will start on Monday at PGH and other hospitals. Ginahulat na lang sa Pangulo ang advice kaniya sa iyang doktor, una agpaturok og bakuna. But I said, on the matter of getting the vaccine, it is my self-preservation
will be at issue. Kailangan ko magpabakuna. Ano bang problema nila sa bakuna na talaga magpabakuna man ako? Karong adlaw, gisugdan gilayon ang pagpabakuna gamit ang Sinovac sa Philippine General Hospital. Nagipangunahan ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr., Food and Drug Administration Secretary Eric Domingo, Testing Czar Secretary Vince Dizon, ug uban pang opisyal sa gobyerno. Anaasab sa 20 ka healthcare workers sa Lung Center of the Philippines ang nagpabakuna. Samtang 178 sab sa Jose Rodriguez Memorial Hospital sa Caloocan. Samtang sa Davao City, nakatakda na sab nga ipahigayon sa Southern Philippines Medical Center ang pagbakuna sa anaasa 150 ka frontline healthcare workers karong Biyernes. Hinuon, wala pa masayri kung pila ka dosa sa bakuna ang gitagana alang sa Davao. Definitely, ako yun ang number one to show to them na safe ang vaccine kahit na Sinovac na siya, na in spite of the, na mga fear, ipakita yun ako na wala ko nahadlok and this is for everyone para ma-convince sila. Niadto lang Biyernes, gipirmahan na ni Presidente Duterte ang COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 aron mapadali ang procurement ug administration process sa COVID-19 vaccine sa Pilipinas ug mag-establish og National Indemnification Fund alang sa kompensasyon sa mga makabati og seryosong side effects sa bakuna. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Karong adlaw nag-resume na ang tourism activities sa Samal Island. Atong sayron kung daghan na ba ang mga turista sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Diyan sa pag-abli sa turismo sa Samal Island karong adlaw, pipila ang natanggong gumikan kulang ang mga requirements ug ang uban walay QR code. Istrikto gihapon ang pagbantay dinhi sa pantalan una makasakay sa barge pasulod sa Samal Island. Pipila ka mga turista ang natanggong kay walay QR code. Ang mga mag-asikaso unta sa mga negosyo sa isla wala sab kasulod kay kulang ang rekisitos. Katong mga DABNOR holder nga QR code manaay titulos yuta, trabaho sa Samal, negosyo sa Samal o ang address taga Samal gid siya mismo. Samtang ang ubang resorts, wala pa nag-abli pero nagadawat na og bookings. Sama sa usa ka resort dinhi sa Barangay Kamudmod. Actually ma'am, sa March 3 pa jud may magpasulod og booking kay gina-prepare pa namo ang among mga room for disinfect, gina-disinfect namo tanan ang area. Base sa executive order ni Mayor Al David Uy, gitugutan na ang mga leisure ug tourism activities sugod karong adlaw sama sa island hopping, snorkeling, scuba diving ug ubang aqua sports. Ang mga resorts ug ubang accommodation establishments kinahanglan DOT accredited ug dunay registration gikan sa City Investment and Tourism Office. 75% lang usab ang capacity sa establishment ang mamahimong i-accommodate. Ginapatuman sab ang no booking, no QR code, no entry policy. Alang sa mga turista, ang mga resort na ang muasikaso sa QR code. Ang mga residente sa Samal, di na required ang pre-booking. Bawal ang walk-in guest. Ang mga minors pwede makasulod basta kauban ang mga ginikanan. Di na sab kinahanglan og medical certificate ang mga senior citizen. Karon summer, malipay mi kay of course ang economic activity sa Samal balik na pod, pero of course balanseho nato kay naa pa ang COVID. Minimum healthcare protocols should be observed always. Dili na pod kaayo ko ti ang requirements, and then request lang nako nga be responsible travelers, no? Gilift na usab ang 24-hour liquor ban. Di 9 a.m. to 9 p.m. lang pwede mo palit ug moinom ug ilimnong makahubog. Dial katong mga dili taga Davao Region, kinahanglan ninyo nga magpakita og negative result sa inyong antigen test. Kung wala, pwede ang local government unit ang mupailawom sa inyo sa rapid test nga libre. Rial. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban. Usa ka purok sa Barangay Barakatan, Davao City, giulan og ice. Samtang pipila ka balay na danyos, Samblang o Galamada sa Cotabato Province tungod sa kusog nga ulan og hangin. Anang report. Gikakurat sa mga residente sa Purok 2, Barangay Barakatan, Turil District, Davao City. Dihang nagtaguktok ang atop sa ilang mga balay bandang alas 2 Domingo sa hapon. Sa ilang paggawa sa aron sutaon,
nag-ulan na day og ice. Sumala sa pag-asa, nakasinati og kusog nga updraft o ang pagsaka sa init nga hangin sa atmosphere, hinungdan miulan og ice. For the past few days na ay init nga temperatura nga nasinati ang Davao. So tungod sa kainit sa panahon, mauto siya ang naka-trigger nganong naay stronger na updrafts nga ato nga panahon. Mauto nga nakasinati ang Toril District, Davao City og stronger updrafts which leads pod sa formation of hail. Samtang mibundak ang kusog nga ulan nga may dalang kusog nga hangin sa dakong bahin sa Cotabato Province Domingo sa hapon, kung asa apektado ang barangay Bagong Tapay ug barangay Haniway, Samlang. Tungod sa kusog sa hangin, nangalangkat ang mga atop sa pipila ka balay o gipanglupad og pipila ka metros. Sagad sa mga balay gama sa light materials, labi na ang mga atop hinungdan dali kining napalid. Sa barangay Dado sa Alamada, gawa sa mga atop sa mga kabalayan nga nalangkat, gipang tumba usab sa kusog nga hangin ang mga punuan sa saging ug pipila ka punuan sa dagkong kahoy. Ginasuta pa sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang danyos resulta sa pagdaot sa panahon. Wala hinoy gikatahong naangol sa pangitabo o giandam na usab ang tabang nga ihatag sa probinsya sa mga apektado. Kung naay thunderstorm, most likely makasinati kita og kusog na hangin, aduna po'y pagbundak sa kusog na ulan depende sa intensity sa ato ang thunderstorms ug sometimes aduna pod gani pag-ulan og hail or ice. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Usa ka lalaki ang gidakop sa otoridad human nangilkil kuno sa iyang kanhi uyab. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, gidakop pinaagi sa entrapment operation ang usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City. Human nga gipangayuan ni ini og kwarta ang iyang ex-girlfriend aron dili niya i-upload ang ilahang sex video sa social media. Dakpan atol sa entrapment operation sa Anti-Cybercrime Unit 10 sa Cagayan de Oro City si alias Alan, 22 anyos, taga Malaybalay City, Bukidnon. Human nga iyang gikilkilan ang iyang ex-girlfriend aron dili ipakalat ang ilahang sex videos. Nagpatabang ang biktima sa otoridad, human nga adunay dami account sa social media nga mikontak kaniya og nangayo og 10,000 pesos aron dili niya ikalat ang video sa mga suod nga higala ug pamilya sa biktima. Sa gikasang operasyon sa otoridad, nasikop ang tag-iya sa dami account ug gikahikurat nilang ex-boyfriend di ay sa biktima ang suspitsado. Si suspect was nana siya sa area, however hindi pa nakukonsummate ang crime. So we have to wait until na iya yung dakmao ng kwarta. So pag dakma niya sa kwarta, dito na to ginakwa niya. Positively siya ang suspect nato. Kasong robbery extortion in relation to RA 9995 o Anti-Photo and Video Voyeurism Act, RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act in relation sab sa RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 ang gipasaka batok sa dinakpan. Ug karong bulan sa Marso, sanglit ginasaulog sab ang National Women's Month, adunay mensahe ang kapulisan. Mag-ingat kita kung unsa man ang atong mga ginahimo, especially online, especially concerning na sa mga sexually explicit videos and photos. So i-preserve lang nato, bahalag si kinsa ang atong kaistorya, dili lang po kahit magsobrang pagsalig pod. Sara, awhag karon sa Anti-Cybercrime Unit 10 ngadto sa mga kababaihan ingon man sa kalalakinhan nga nabiktima sa mga susamang insidente nga gilayon nga muadto sa ilang opisina og mangayo og tabang sanglit andam matud pa sila nga muhatag sa ilahang serbisyo. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Patay ang usa ka lalaki sa Davao City kinsa misukol kuno sa kapulisan diyang gilusad ang bypass operation. Kini ug uban pang anti-illegal drugs operation sa Davao Region. Pinaagi sa report ni Sheila Vergara Rubio. Patay ang usa ka Reynaldo Sordilla alias Kidong human kuno misukol sa mga operatiba sa Turil Police diyang gilusad ang bypass sa Purok 19 Barangay Lubugan, Turil, Davao City. Nadala pa sa ospital ang suspect kapan nakabsan kini siyang kinabuhi. Nakuha gikan kani ang mapaketay sa gituhoang shabu ingon man ang pusil nga gigamit sa pagkikbinusilay sa otoridad.
Samtang usa ka lalaki usab ang sikop sa buhangin pulis atol sa gilusad nga buy-bust sa Jade Valley Tigato buhangin Davao City. Gila ang dinakpan nga si Marco Sabio Avelino alias Tagalog, 41 anyos, taga Ecolan, Davao City. Napalitan siya usa ka sachet sa gituang shabu ug nakuhaan og lain pang mga pakete sa gituang shabu nga mobalor og 10,000 pesos. Nabilhan natin itong si alias Tagalog ng shabu sa halagang 500 pesos at nakuha din sa kanyang posisyon ang another 5 sachet of shabu. Sasampahan natin ang suspect na si alias Tagalog ng kaso sa ilalim ng RA 9165. Samtang sikop usab ang ikalima sa target list sa Digos City atol sa gilusad nga buy-bust ug napalitag usa ka gramo sa gituang shabu nga mobalor og 15,000 pesos. Ang suspect giila nga si Eugenio Balaga, 56 anyos, taga Purok Tambis, Barangay Zone 1, Digos City. Kaso paglapas sa Section 5 ug Section 11 sa Republic Act 9165 ken Comprehensive Dangerous Drugs Act ang napasaka batok sa madinakpan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Garbo sa Mindanao ang usa ka Davaoenyong visual artist human naapil ang iyang mga obra sa exhibit sa nasod China ug Amerika. Ato siyang ilailahon pinaagi niining report. Tubong Davao City ang 50 anyos nga si Tio Di Boyli Perez o mas gilang si Bong Perez. Bata pa lang, hilig na gyud kuno niya ang art. Part na po na sa akong kanang existence as a human. I believe mo ang gihatag sa ako sa Ginoo. Busa, gitun-an gayud niya ang art hangtod sa nakakuha siya og doctorate degree sa fine arts ug karon usa na siya ka art appreciation professor sa University of the Philippines, Mindanao. Lakip siya ang mga obra, kining gidisplay karon sa Dafen Art Museum sa Shenzhen, China. Kini ang nag-inusarang entry gikan sa Pilipinas sa 4,475 ka international entries. Bida sab ang iyang obra nga gi-exhibit sa Southwest Florida sa Amerika. Lakip kini sa 50 ka entries nga napili, gawa sa 15,912 entries gikan sa gatusan ka nasod. Busa, garbo kini dili lang para sa Mindanao apan sa tibuok Pilipinas. Tambag niya karon sa mga aspiring artist. It takes a lot of practice, takes a lot of time, no, mga trials and error bago nimo ma-master. So I think pinakauna jud ana ang discipline. Ayo ingon nga enough na din but continue ang improvement. Paningkamot, mo diya kinahanglan jud maningkamot. Tiyaga lang jud na siya. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang usa ka Army Reservist nga si Alberto Bantilan Jr., 52 anyos, sumanggipusil sa wala mailing suspect. Kauban kuno sa biktimang iyang mga higala sa fraternity sa Eagles nga nag-inom dihang nitabo ang krimen sa ka auto repair shop sa Diversion Road, Barangay Mabuhay, General Santos City. Nakaistorya pa kuno sa asawa ang biktima dihang gipusil kini. Miadto lang kuno ang biktima sa lugar aron maningil og utang sa gibaligyang sakyanan. Padayon pang kapulisan sa mag-imbestiga sa kaso. Girunda sa mga elemento sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang usa ka gituhuang drug den sa Purok 2, Barangay San Vicente, Panabo City, Davao del Norte kung asa gidakop ang magtiayong si Igmedio Ukba o Levi Ukba pinagi sa bypass operation. Arestado usab ang tulo ka mga parokyano nga sila Norgen Maguindanao, Danny Marsamolo o Cristituto Salada. Na-recover sa otoridad ang suspected shabu nga mobalor sa 177,000 pesos ug mark money. Malampusong na-rescue ang 13 anyos nga batang lalaki human gi-hostage sa mismong amahan niini nga kanhi pulis sa Barangay Quezon, Tandag City. Mismong si Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel ang nahimong negosyador sa hostage drama. Gi-hostage kuno sa amahan ng anak tungod lang sa away mag-asawa. Human mapakalma sa gobernador ang suspect, gibuhian niini ang anak. Gikustudiya una sa kapulisan ang kanhi pulis. Arestado ang dance instructor nga si Rafi Lucinario sa Barangay Noli sa Bayugan, Agusan del Sur tungod sa kasong sexual abuse. Giakusahan ang suspect sa pag-abuso sa 14 anyos nga lalaki nga nitabo sa balay niini niadtong March 10, 2020. Pinagi sa warrant of arrest gidakop sa mga elemento sa Criminal Investigation and Detection Group 13 sa Trento, Agusan del Sur si Bernardo Tagaamo kinsa nakuhaan og caliber .380 pistol og Hilboy Liaver nga nakuhaan og .45 caliber pistol. Nagkupot ang duha og armas nga walay lisensya. Busa magatubang sila og kasong paglapas sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
Milapas na sa 114 milyon ang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 578,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug kapin 54,500 diini taga Mindanao. May sobra na sa 114 milyon ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 64,427,000 na ang nakarecover ug sobra 2,531,000 na ang namatay. Samtang 2,037 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlaw. Busa 578,381 na ang kinatibuk ang ihap. 31,708 ang active cases, suman 534,351 ang recoveries ug 12,322 ang namatay. Ug 54,504 na ang nataptan ng COVID-19 sa Mindanao. 4,178 ang active cases, suman 48,171 ang naayo na ug 2,155 ang namatay. Usa ka sabungan sa Zamboanga City ang gipasirado human wala mituman sa health protocols kontra COVID-19. Anyang COVID-19 update sa Mindanao. Pinaagi nining report. Nagpatuman og closure order ang Santa Maria Police Station 7 sa Zamboanga City. Batok sa usa ka sabungan sa Sitio Talungon, Barangay San Roque, human nga wala kuno misunod sa health protocols batok COVID-19 ang mga tao nga misulod sa maong sabungan. Matod ni Mayor Benkley Mako, misupak ang sabungan sa Executive Order No. 624-220 o ang safety protocol sa pag-operate sa sabungan ubos sa MGCQ. I am not very comfortable with the violations of COVID protocols. Since we do not have the vaccines yet, we are not sending the message that we are allowed to already violate social distancing. Miabot na sa 4,162 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 50 ang active cases, human 3,924 ang nakarecover na ug 188 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 2-day-old baby girl nga taga Barangay 7A ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Hinuon usa ka 21-day-old baby girl sab nga taga Barangay Matina Aplaya ang nakarecover na sa COVID-19. Misaka na sa 13,094 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 819 ang active cases, sumanatala ang 11,640 recoveries ug 635 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 11-month-old baby boy nga taga Barangay Bugu ang nalakip sa Siam ka nagpositibo sa COVID-19. Na-expose kini sa iyang lola nga nagpositibo na daan sa sakit. Samtang nagpositibo sab ang duha ka nurse, 35 anyos nga lalaki ug 47 anyos nga babae nga pulos taga Barangay Bugu. Ana-ana sa 3,800 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Doon na kini 185 active cases, suman 3,433 ang nakarecover na ug 182 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Roads and Traffic Administration kon RTA sa Cagayan de Oro City nakatakda magpatuman og motorela zoning subay sa Local Public Transport Route Plan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Sugod sa bulan sa Marso, pagasugda na ang dry run sa pagpatuman sa motorela zoning o color coding route sa Cagayan de Oro City. Kini aron maplastar ang ruta sa mga motorela sa syudad ug masayon kung unsa ang sakyan sa mga Cagayanon. Ang color blue mao ang ruta sa Agora, orange alang sa Konsolasyon, green alang sa Makasandig, pula sa Kamamanan ug yellow alang sa Carmen nga ruta. Sa maong advisory ginabawal nga mutabok sa laing lugar sama sa naandan. Buti paklaro sa RTA nga ang mga dalan nga ilang gikoloran sa route map nagpresentar lamang sa main route. Buot pasabot, mamahimo gyapon mo biyahe ang mga rela o magtuyok-tuyok sa mga dalan nga anaa sa sulod nga bahin sa ruta. Example kung ako, visitor ko gikan ko sa Manila, maanhi ko diri, Makasandig ko nag-rent. At least di na ko mawala kay akong nasakyan nga green di ay so sakto akong nasakyan nga motorela. So it's a sort of identification sa usa ka motorela driver. Apan unsa kaha ang komento sa mga motorela driver? Dili ko musugot kay ang mga pasahero layo kay Baklayan. Back to rides pa sila. Okay lang yapon ko magka balik. Basta kayo makapamasada lang. Pamamasada lang. Kakaon lang. Lakay may mo kung mo ilang kan. May ilang desisyon o patuman yun nila. Padayon ang information dissemination nga ginahimo karon sa RTA aron mapasabot pa sa mga motorista ang mga dugang traffic rules nga nakatakdang ipatuman sa syudad. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.
Siksik sa mga aktibidad ang gilatag alang sa tulo ka adlaw nga online celebration sa 84th Araw ng Davao sugod karong adlaw. Anyang report ni Jill Relator. Gisugdan sa traditional Monday morning flag raising ceremony ang pagsaulog sa 84th Araw ng Davao nga gipangunahan ni Mayor Inday Sara Duterte. Mihalad sab og pag-ampo ang mga representante sa Muslim, Lumad ug Kristiyano. Human sa flag ceremony, usa ka misa pasalamat ang gipahigayon sa San Pedro Cathedral nga gitambungan sab sa mga department heads sa Davao LGU. Alas 8 unyang gabi ang online opening ceremony diin dunay mga performances gikan sa mga iladong Davaoeño singers ug award-winning dance groups. March to Martes, makita pagka-alas 10 sa buntag ang Tilaw Davao ug pagka-alas 5 sa hapon ang Hugyaw Davao. Sa March 3 Miyerkules, sugdan alas 10 sa buntag sab ang Obra Davao, dayon Estilo Davao pagka-alas 5 gihapon sa hapon. Makita ang online activity sa official Facebook page sa Araw ng Davao 2021. Happy 84th Araw ng Davao, mga kapusong Davaoeño! Ako si Jill Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, tulo ka tao ang gikaingong natabunan sa landslide nga nitabo sa Davao de Oro. May dahili ang yuta daplin sa karsada sa barangay Mount Diwata, Moncayo, Davao de Oro. Sumala sa inisyal nga report nga adunay matur pa tulo ka residente nga natabunan og yuta apan ginasuta pa kini sa otoridad. Sumala ni Alice Kabunok ang head sa MDRRMO sa Moncayo nga samtang ginabuldos ang yuta daplin sa ginasimento nga karsada kalit kining nahugno. Padayong pang-imbestigasyon sa mga insidente. Pipila ka illegal nga armas nakuha gikan sa duwa ka magsuon sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Sa bisa sa search warrant, gihalungkat sa Lumbia Police ang balay sa magsuong Jerry ug Bobby Hidalgo tungod sa pag-angkon kuno sa duha og illegal nga armas. Sa balay sa suspect nga si Jerry sa sitio Benone, Barangay Tuburan, nakuha sa kapulisan ang pipila ka armas sama sa M16 rifle, 1 steel magazine, 5.56 caliber o 1 unit 357 caliber pistol. Arestado sab ang suspect atol sa pagsilbi sa search warrant. Matod sa kapulisan, dugay na nilang gibantayan ang suspect. Gireklamo na sab kuno sa barangay chairman sa Tuburan ang suspect kay ginapakitaan kuno siya og armas sa suspect dihang nagkabangi sila. Kabalo na magdunta nga bawal gyud pero pang umar man gud to sir kanang amok umabaga kanong baboy na bantay-bantay ra to na pero bawal man gid to siya. Samtang nakuha gikan sa balay sa suspect nga si Bobby nga katapad lamang sa balay ni Jerry ang tulo ka buhing bala sa caliber 45 apan wala ang suspect atol sa pagsilbi sa search warrant. Ginapangitan na kini karon sa kapulisan. Sumutong wala ka uli, then pag-search mo, mutong bala ra gid among nakuha siya, so basin og gidala niya ang mao nga hinigiban. Magatubang ang mga suspect og paglapas sa RA 10591 o illegal possession of firearms. Kauban si James Yap sa kamera, ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatulog balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagkadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo kadtong walay balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.